99% ng andam ang Dakbayan Sugbo alang sa pagpahigayon sa Sinulog 2021. Masaksihan ang Sinulog presentation pinaagi sa virtual o online portal. Sa nato ang detalye, pinaagi nining report. Taliwa sa nisinating pandemic, madayon gihapon ang mga kulturanhong kalihukan sa Sinulog 2021. Apan ipahaom kini sa sitwasyon karon aron masiguro nga mapatuman ang mga security ug health protocols. Adunay mahitabo nga sinulog performance sa contingents apan walay tugutan nga physical audience. Ipahigayon kini sa South Road Properties kun SRP ug ipakita pinaagi sa mga online portals. All of these are already, everything are already in place. Unsay mahitabo pa? Virtual? Virtual, substantially, I call it an orthodox, unconventional, unya ginganan pa nako og kaning sana kaning innovative. Suma ni Vice Mayor Michael Rama, ang chairman sa Sinulog Foundation Incorporated, nga 99% ng andam ang Dakbayan. Adunay gahin nga 25 milyones pesos ang Sinulog celebration karong tuiga. Definitely we should be more observant that we will not be a means of transmission. Samtang andam na usab ang Philippine National Police sa pagpatuman sa seguridad atol sa kapistahan sa Dakbayan sa Sugbo. Bisan og walay physical audience apan buot lang maniguro ang kapulisan nga walay mahitabong mass gathering sa mga debuto nga posibleng modagsa sa Dakbayan. Mao kini ang ipadayag ni Police Brigadier General Ronnie Montijo, ang direktor sa PRO7, nga midugang sa pag-ingon nga ipabilin sa heightened alert ang Cebu City hangtod sa Sinulog 2021. Although may mga religious activities katulad sa kanang pagsimba o mga misa, pero sundon gyapon nato ang at least minimum safety health protocol nga 30% lang doon sa sulod sa simbahan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.